Unsa ba Right. ni kaon ron no? Kuan ba? Karang, nabi man magkaon-kaon, uy. Wala man kang piksuro yan kaon na rig magpagkaon oy lami kay mo kaon og mga bingka, mga Katong kuan ba? suman. Katong kuan, chicharon. Ano ba? Diba? Lami ito katong chicharon niya, isawsan mo sa suka. Ang gusto na ko kuan makakaon ko kuan bingka og suman lami kay itong sa una. Tama to piksuro yan sa una diri. Wala naman. Bitaw no, makamingaw po itong inado ba niya. Mga pital na, nanay, masuroy di. In ani nga oras lami gyud kay i-relax yun nya na kay mga pagkaon sa diri. Pero wala bang gitig suroy og mga pagkaon ba? Ay maaton lang katag palengke mamalita dito. Ay, init kayo, uy. Noon init pug kayo. Kapoy kayo magsigbaklay-baklay, uy. Init Wa kayo. tay kaonon ron og magsige lang tag diri. Lami kay mukaon og mga kuan oy kanang mga pagkaon nga mga malamian nga pagkaon ba. Wala sa. Unsa pa ipakaon nato sa Gutom customer ka ba? ani? Gutom man kayo? Asa tama maligya? Kabalo kang pre-taste ni. Gutom ka ba? Gutom. Gutom. Ipatilaw ni sa customer ba? Saan nila pagpalit ani dili sila makatilaw. Kasi lang ko kabukot. Pero ang pre-taste ni ba? Asa may tado ni ay? Ano ito? Ano ka? Pre, Pang pre-taste na ba? pag ito, ano yung mga tao? Pagpilites, sige kagkaon no. Ano? Ano? May tao. Eh, makuha na. Niya. Oh. Unsa pa ipatilaw nato sa customer ani sige mo kaon. Sige kaon, ikaw sige kaon. Mga giagi ron nga mga kuan ay. Lami, lami kay, uy, lami kay kuan ba? Uy! Uy! Ay! Uy! Ay! Ayun, ayun! Unsa na? Namaligya mo. Unsa na? Mga pagkaon ni Ay ali mo diri. Unsa na imado? Ha? Unsa man Timingan ninyo, uy. Sige, may una-unang pagkaon ba? mga pagkaon ni ma'am. Unsa man imado? Sige daw, i-birthday, pili daw kung i-birthday. Dili lang diya, sir, ayaw ko kaya sir Ay kay bawal. mapanos na siya ko kayo no basta dili. Ayaw sige. Dili man na pwede. Lagi na. Dili man na pwede dong nga. Customer. Mamili man gyud ang customer. Ay, kuda ko sila kay kapoy tindog. Ayaw. Patay pwede sir, pati na binigyan ni. Biwi. 68 kila. Ay, cheese it day, cheese it. Okay. Ingon pa sa cheese it oh. Pag mukhaong kag cheese it, just do it. Oh, tanawa pating lang. Natin pre-taste oh. Yan, tulo akong laway sir. Unsa na? Oh, pre-taste sa cheese it. Una ba ang asawa ko? Tilaw ma'am, pating Tilaw lang ka kuan. Muna i-birthday ninyo, Ay, ay. sir, kay pang customer ni na. Sige, testingin ma'am, ma'am. Dito sa Bem, ganahan kami kay palito na magpalit kog lima Kanya ka. na diya ba? Ha, tanaw ko rin yung gamot to, nagka-cheese it ba? oh? Dili. Bem, Pre-taste mo na siya ma'am. dito sa Bem, Sige, isa-isa lang. tilaw. Kasi ganahan na ikat. Palitan ti kag lima ka bok. Lawi. Adi ko ganan para. Adi man sa ganahan na dong. Kanang lahi lang. Lagi ma'am, sige, kani ma'am, kani gid ma'am. Kana. May nagbaho. Ah! Bawag gilo ka na yung baligya, di ko rin. Ano ba kami na nagisuksok niyo sa Unsa pa may inyo? mga lain ninyo nga mga Dating kuan nami yan, eh? alagi ni ma'am, sige sir. Alami sir. Dili ko kay dili ganahan akong Tilawi kuan. lang sir. Tilawi lagi. Dili ko bas nag-agad mo ko sa Tilawi asawa sir, ko. tilawi. Kay kung ganahan ako asawa palit ko. Ay, labi kayo ba? Dili ako asawa na ako ginagan. Ay, tilawi dong. Ay nagaga ka. Lawi. Sa kalami. Kuan na lang ako adumi kanang kuan isa suman isa ka bandol nga suman. Suman. Nya pa sila bingka po Oh, bingka po. Apili lang po bingka, lima ka bok. Tingkapi na moron niya, orasan niya, lami kay kaw bingka ug sumat. Dawa. Puros man ni Sitsiria. Wala mi bingka. Ay wala na mo yung mga kuan di. Ay Bingka. Ah, sir, kanina lang sir. unsa man na? Ginama ka ni sa corn powder drink. Okay. Unsa na pagkaon ni bako man nino? Mais ba kanang mais? Bago unsa pangalan na? Mo ni sa gitawag nga corn cracker. Unsa man ni naman ni kuan lagi baso? Cracker nga fish cracker magud na. Og fish pa na isda. So, Ano ba pangalan ko? Kupon na mais ug na. mais kay nang Mais gigaling. na dili man na Oh, mais. hilo, tingnan, Ay, hilo. mais gigaling. Kumbiyado ko kay nay baso ba? O baso para na sa suka, sausawan. Ay sasawan. Ang mais na isaw sa suka. Ganahan ka ni. Bem? Acid. Dili lagi ko bingka. Oh, tubig. Dili sa ganahan. Ay, Ah, sula na sa tubig diya oh. Dili sa ganahan. Dili ba ni? Dili mi Ito may Kuan ikuan na mga uban ni dari. Ah, ni. Piwi. Piwi. Unsa man ni ingredients ani? Oh, pangpasinaw sa naong ni auntie. Oh, piwi. Bibi. Okay. Imi. Kuan. Unsa kuan ana ba kanang mga gipang sagol, Oh, ingredients ano barbecue ang flavor of barbecue. barbecue na unsa man ni? Apo. Oh. Apil kawayan, na may kawayan. Oh, Bilis na. Na, akong basahon ang meaning niya sa barbecue ha. Oh.
barbecue habang buhay. Kung dili nimo undangan isa ka bulan sulbad ang UTI. Awa. Sige ma'am. Buha lang. Napay yung kalain niya. Sige, wala man gani. Oh, sila lang tubig na na dito. Barato lang naman yun. Namaligyan ang tubig, pero wala na isulod. Atin ko buka ko sa kayo. Wala mo yung mga bangka, mga Bingka, mga barbecue, Sila mga lang tubig diya. kanang mga ginanggang, mga pinaypay, wala mo na? Wala gid sir. Kuan Mga na. binangkal. Basta niya namaligyan mo chichirya pang padulong na na-expire. Dili. O basin bitaw no. Dili man kaning water dispenser man. Basi ganahan kaning water dispenser. Sir. Ay dili mga pagkaon man wala mo ginapang. Water dispenser kanang gabi na bitaw kayo di na kag moadto hindi na kay kinahanglan moadto sa kusina kay pislito nang nimo ni siya atong i-demo ha oh. Pislito lang nimo muagas ng tubig ana. Oh, muagas ng tubig. Ang baso. Muagulo lagi. Ami din no? Ang baso. Muagulo lagi. Kaya na na ning baso na oh. Dito ka. Hindi na ka pislita. Ay wala may muagas. Wala na tubig. Ay, tubig wala, lang. Na tubig na nara. Ah, gisidok. Oo. Gisipok. Wala lang siya kay ano di ababang na. Sige ko na isa na. Oh, mineral water. Ano ba so? Mineral water sir. Kanang son eh. Mineral water. Virtual. Oh. Vital to. Oh. Vital. Vital to. Oh, purified drinking water. Bin Oh. pamina sa bimba. 500 Kasi ml. kailangan na sila makuan. Kung bulig mong travel ma'am, magamit yun ninyo sila ng tubig. Kani. Di ba? Among gipangita, bingka, Dili lagi, may mga kay bingka, bingka, mga among maruya, gipangita. mga pinaypay, mga binangkal, mga Oh, suman, ano ba? suman, mga puto, Mga budbud. puto, mga budbud. Mo lagi pangita na mo ron, wala mi nang hinahanglan na Bika, suman, puto, budbud. Wala, peace out na naron sir, kay makapoison na nga pagkaon. Oo, makapoison na. Ginama na sa mga chemical nga hugaw. Naaman lagi na sa mga uban nga mga kuan lagi, sir. Wala na. Ano mo say? Gidemolis na, karon lang, Gidemolis kani na? karon lang adlaw. Kani kung ako ninyo i-abil na ninyo ni amo imno nun. Basta man Imno ng eh? tubig. Oh, bali Vital siya. 3. Dili na na basta pagkaon lang lagi. Sound check kani siya. Sound check. Gusto man gyud niya dong Pagkaon pagkaon lang dong. lagi kay mga pimi karong ba nga oras wala. Sound check ko. Oh. Pwede mo maka-order dito, palit og kuan. Deliver Kung lang. wala nga mo. Kanang kamo ang mupalit ba dito? Peace out na ng mga bingka. Peace out, no? Peace out na yun na. Ay, lain na ito. Mupalit mo sir, dili. Dili lang mi, dili lang mi. Kung kana sa akong asawa dong kay og mupalit siya, palitan ako. Dili lagi ko na Kani mga sudan na sa ihip. Di ba gyud siya oh. Dili mi anak, dili lagi ko na makayute basin niya Oh. expire na niyo. Dili. Kuha na ma'am. 24 oras pa na gihimo. Hapit Usa na man na nga expire. pagkaon, usa man nga tuig ni. Alam mo, expire naman na Ay oh. wala naman ni dong 2002 pa man eh. 2002, coverage of 10,000 years ang kuha. Kunya ang capacity sa ang sulod dong kuan ra. 20 ra ka buok. Wala na expire Wala na. na. O palit mo ma'am, dili. Palit mo? Dili lagi mi. Mantan, tara. Tara. Ay kuan lang dong. Sulod balik mo kana mga bingka, mga pinaypay, mga bulad ano gud. Peace out na. Peace out na. Sige, salamat sir. Oh, sige, thank you. Ay inyo kauman ang na. Salamat, Tek. Kasi na ka na.